Ha? Mupahuli ka dito sa Pilipinas? O Art, kaya gihatagan mo kong bakasyon sa kong amo. Pero mubalik ka sad ko. Kubaw ka na. Magkita din tayo ni. Oo, syempre, magkita ta ako. Di ta mga buta. Ay, ikaw yun. Sige, Vic. Magpaabot ko ni mo. Abot ako kung bata sa sulit. Uy, hinahinaya ako. Okay, pausa ko nga. Gilingaw ka din butata. Kito ka kaya huwag siya bana. Nakatakan ay. Pwede salamat tuwali kayo. Yan di ka pagkasabibilis. Ako mo ba na ito? Tuwa na niyo. Uy, kapatangan sa akong kalipay. Magikaupat na ka, Art. Salamat, Vic. Gikan ni Moadto ta sa amo ha. Ayaw ka pala ka. Kaya naibaw na silang tanan. Si mama, si papa, ang akong mga anak. Kaya bawa na silang may relasyon ta. Mau ba? Mong welcome kay ka sa amo. Salamat, Vic. Huwag ko isupag sa inyong relasyon. Total, buwag naman ni si Marivic sa iyang bana. Salamat, ay. Salamat pa. Manghinaot lang ko nga di lang unta mangitag sa mo kang imong bana sa inyong relasyon ni Art, Marivic. Pa. Ha? Nagkita mo si mong bana sa una? Oh, Art. Ano yan? Naibaw na siya sa tanan. Og nakailasad siya nimo. Ano yan? Gusto siya makibalik na ako. Og iya kang pabuwakan. Mau ba? Wa man siya nahimo. Kay dili may tabong makigbalik ko niya. Og di sa ko makigbuwag nimo. Kay nadutlan ako nimo, Art. Salamat, Vic. Oh. Ano naman ka? Og mubalik na ko sa laing nasod. Mau ba? Kung dili lang hindi ka mabalik. Di na mahimo, uy. Nakasign ako dito og contract. Pero ayaw ka bala ka. Last na ni. Di na ko mabalik. Bantay ha. O, lagi. Sige, kay itigbalik ni mo. Magnegosyo na lang ta. Sige, nindot ang plano, ha? Pag-ambisyon mong biyahe o ba ha? Paabutan kita sa iyong pagbalik. I love you. I love you too, Art. Pila pa lang kari kaadlaw nga mibiya si Marivic na ako. Kimingaw naman ako niya. Bay! Bert! Nainangita, ano mo? Mas gawas. Kisa man? Di mo natugad siya pangan. Ato lang. Basta importante yung tuyo. Kisa man nangita na ako. Ako, Brad. Oh. Kinsa mo ka? Ako si Bert, ang bana ni Marivic. Oh, ikaw di ay? Ang sa may tuyo ni mo na ako, Brad. Naibaw ko, Brad, nga nagdako mo sa kusawa. Pero, manggil ako ni Brad. Palay ko kusawa. Hindi ba buwag naman mo ni Marivic? Siya lang nagibuwag ako. Pero ako magibuwag niya. Maong, palay lang, Brad. Buwagi si Marivic. Pag-effort sa Brad. Huwag ipakita ni Marivic na okay na ka. Nga andam ka nga magbagko. Kay naibaw ko. Una ka nga nakasasya yung kaminyo ni Marivic. Mayo hinuon nga mo ito imong gisulti niya. Kung buhat ko yung naon, makoy bawat niya kay imo mo siya bana. Pero buwag na mi. Ug di sa ko masugot nga imo kong buwakan. Di sa ko makahimo sa pagpakigbuwag ni mo, Marivic. Kay nagdutla na kay ko nimo. Bisa mo tanga kung kugman nimo sukad nga may naitabo na to. Salamat, Art. Salamat kaya ako gid kang nakitaan, Art. May tuyo ka na kanoy? Na, o importante kayo ni. Ano sa mana noy? Mangita tag dapit nga magkasulti tag tarong, Art.
Unsa man ang tanong imong pagkisultihan ako na eh. Nakailagay ko ni mo Art kay silingan ta. Og nahibaw sa ko nga buotan kang pagkatao. Og swerte kayo nga kung anak nga si Marivic nga nagkauyab ni mo. Pero dako lang sayop ang inyong relasyon. Oh, Nahibaw ka ba yun nga naa ako sa simbahan nagalagad? O gusto lang na kong tarungon ang sayop nga inyong nahimo ni Marivic? uy. Di ba yun ikalimot doon nga minyo ang akong anak, di ba? O gusto sa iyang bana nga mag-uli sila. Aron iyang mahulipan ang sa nga iyang nahimo sa akong anak. Maumuhangyo ko nimo, Art. Palay ilang ang akong anak. Kay sa mata sa Diyos o sa mata sa mga tao, dakong minyo ang akong anak na si Marivic. Uy. Magkasaad ka ba na ako, Art? Ngayon mo nang kalimtan si Marivic? Kunay. Isaad ko na nimo. Magkigbuwag na ko ni Marivic. Pasensya ka na, Marivic. Dili sa kumutubag sa imong mga tawag. Nauwa ko sa isulti sa imong amahan ako. Nya, kayo ano mong mawa sa Marivic sa imong kinabuhi. Ambot kayo ni Baye. Kinahanglan nga ako giningang kayahon aron nga matibok pagbalik ang ilang pamilya. Oh. Marivic na sadang nanawag, no? O, Bay. Tubagka sa na, eh. Naunsa man ka, Art? Lasig og panawag nimo. Karon na jud ka tubag. Sige sa kog chat mo, di ka mo reply. Naunsa di ka? Busy lang ko, Vic. Busy kasi mong babay? Ha? Nga nagkailain diha sa. Mo nang dili ka mo tubag tawagan. O di ba? Nagbalik mo si mong ex. Marivic. Makibuwag na ko nimo. O ganun imo mo kong buwagan. Tungod ba kay nakigbalik ka si mong uyab sa una, ha? Mao ba? I'm sorry. Wala ko'y kugman nimo. Art, Kalimtin ako, Marivic. Ug baliki ang imong pamilya. Art. Sakit pa lang akong gibuhat nga nagigbuwag ko ni Marivic. Pero kinahanglan nga ako ni Duaton. Aron nga matibok pagbalik ang iyang pamilya. O kanimo, Brad Bert. Kung naminaw ka man karon, wala kining ako ikasulti nimo. Paningkamot nga mabalik ang kugman ni Marivic diyan nimo. Kay ang babae nga imong giusikan, mo'y gipangandoy sa uban. Di nila lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN.